Yung pamasahe mo, yung oras mo na pumunta sa local government and process everything, absent ka pa. With the eGov Super App, kahit nasa bahay ka, hindi ka na-absent sa trabaho mo, at the end of your fingertips, you can do those things. Mao kini ang saad sa Department of Information and Communications Technology kon DICT sa ilahang paglusad sa mobile application sa Philippine e-Governance Program kon eGovPH nga gipahigayon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu karong Lunes, Oktubre 21. Tumong sa eGovPH app mao ang pagpadali sa mga serbisyo ug transaksyon sa gobyerno pinaagi sa pag-digitalize niini. Maka-access na mga users sa ilahang mga public documents pinaagi sa app. Mamahimo sab kini nga gamiton sa pagbayad sa buwis, pagrehistro sa nakadaiyang negosyo, mga travel declarations ug uban pa. Gani, usa sa mga features sa eGovPH app mao ang digitalization sa national ID. Kung asa mamahimo na kini mapakita o gamiton isip valid ID sa mata government transaction. This includes, in the future, this will include PhilHealth and all the informations that our people in the barangays and sitios needs. No? So most especially hospitalization, especially with the registration of PhilHealth in the future, and also right now they already have our national ID system, which I think most of our constituents doesn't have the physical IDs. Bisan og dali ra nga magamit ang eGov app sa mga adunay smartphones o internet connection, usa sa mga hagit sa DICT mao ang pag-access sa eGov app sa mga remote o isolated areas dinhi sa nasod. Mibutyag ang Assistant Secretary for Regional Development sa DICT, Maria Teresa Camba, sa ilahang prioridad sa pagpakatap ni ining inisyatibo sa mga isolated o remote areas sama sa probinsya sa Batanes o sa Tawi-Tawi. We have provided connectivity, particularly free Wi-Fi, to island provinces from Batanes up to Tawi-Tawi. So ito po yung naging priority namin in terms of the provision of connectivity kasi sila po yung talagang nangangailangan. Nagkanayo na Director sa Management Information Systems Service, June Vincent Gaudan, kapin sa 80 milyones ka national IDs ang ilahang na-upload sa digital app. How fast and how capable is the eGovPH app? Kung sinasabi natin na 80 plus million na na-generate na, those are available once you download your eGov app. Kasi unlike before, na kailangan pa natin mag-apply for the IDs, once you download your eGov app and you get verified, your national ID will just show up. Mipasalig sab si Gaudan nga secure ang mga datos sa matag users nga mogamit sa app. Compliant po kami sa mga standards po ng ating data privacy. And number two, I'd just like to announce to everybody, this is not contracted by a third party. The design process of the eGovPH Super App, we've already incorporated what we call an international standard, cybersecurity by design. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.